Okay, welcome mga manang ug manong. Itong video karon is about sa among journey dito sa Ingkomhan Falls. Gikan mi sa Tugasan Peak ni side trip mi sa Ingkomhan Falls. So, kita-kits mga manang ug manong. So, muna again guys, padong sa Ingkomhan Falls. So, kadto gikan na tugbong na padong are tugbong pa yun ani. So padungod to ani ra tama mong bike kay di naman may kalahos to kay di na masudlag bike. Dire ra mi kutob. So kinahanglan mi maglakaw padung dito sa ubos ni aganan oh. Dili mabike kay hagdan-hagdan ang agyanan tanaw gud to. Uy, kita ko ma-slide. So silang si Richard og si Manang yun, tapos sila dito ipahimos picture manigyanan sud kayo di gyud mabaykan magpasan kag bike. Hagdanan. So tuktok pag kayo. Oh, karon padung mi sa Ingkomhan Falls. Patugbong na mi. Ingkomhan Falls. Nice. So dara sila. So, kumusta ang experience sa Ingkomhan Falls? Nice dili. Okay ra pod. Or malimpyo. 2,000 years later. Okay, patungas na mi. Muna agyanan, ibili na mong bike adto. Alas 9 na, waray baw eh. Wa pa may pamahaw, biskwit lang. Biskwit lang malakas. Salamat sa biskwit. Salamat sa chokomotso. Chokomotso, sana naman. Chokomotso, sana naman. Oh, gribisco. Uy, la. Uy, la. Sabi, may kalit na tumbang. Saging. Ngano ka, ani natumbang mo siya kalit. Sabi po. Oh, nahumukan dabong para ba? Say. Padto babaw. Sayang lamin ta luksakon. Ay, wa pa ito di pa ito madagdong agon. Oh, natumbag kalit. Tinga, Pablo na may uli, natumbag kalit. May gani kayo, pa may ka labay. Sut pajamo. Nahumukan dyan na. Kuan man gud. Yung punuan na. Kuan na maglubong sa juta.
puso sila.